Naabot na meron dire sa parkinganan sa mga motor dire sa Cambais Falls, dire sa Alegria. So kung man mo adto dito sa pinakataas nga bukid dire sa Cebu, dito sa Osmeña Peak, ni ami karon dire sa kananan nga motosikletan ni kananan dire sa lalagyan sa Matalungon, mga sabi dire man dito. Kung butumi medyo pasag ang may kay uwan man. Wala ka continue ganina. Ato gihiko sa kamera kay lipat mabasa. So nga mong sudan dire, wala mong sudan Linarang, Kang Fred Ginaling, Kang Sir Jonas, dugo-dugo og kanang kinilaw nga nangka. Karon kay humanami og kaon, humanamay kaniotlo. Adto nami sa among sunod nga destination, ang Cambais. Final destination. Final na mo nga adto ang Cambais. Mga ligo sila sa falls. Oh, dili na tro ha falls. Ha? Dili tro kay falls. So ato ni siya dapit sa kuan sa Alegria na ni siya nga parte. So ganina perting uwan na. Medyo ni uwan gyud siya nga makabasa gyud. Pero karon pwerte na pong initan. Init na pud siya pero napagyapon siya mga dagom-dagom. Pero hopefully nga dili na lang gid ni siya dayon. Kaya aron di na may magsigi pa murong-murong sa Lobrinton, Kobo na sa so para dili na kay hasol. Sa may tagdili na lang ni siya muuwan hantod nga makauli mi. Naabot na meron dire sa parkinganan sa mga motor dire sa Cambais Falls, dire sa Alegria. O musaka mi dito sa babaw ron para mangaligo sila sa falls. At lang huwato ng atong tour guide nga si Freddy Boy. Kay siya may nasuhito dire, kita man ta masuhito. Kay first time pa man natong anhi siya. Kadaghan naman ni siyang anhi. Kadaghan ni mo dire. Very good. Kami first time ni namong anhi ni Sir Jonas. Mo ni siya agianan padung sa Cambais nga tao ragi makaagi. Kinahanglan pa ka mulakaw dito sa Tumoy. Ang entrance ko no dire 50 pesos. Pero di man sad ka magmahay kay mga nindot man sad ang lugar. Siguro kung makaanhi ka kausa sunod ginahanap mo ka mobalik nya imo sige nang ipanghambog sa imuhang mga friends nga wala pa nakakuyog, wala pa nakaanhi. Oh. Samtang magpaingon ka, maglakaw ka inyong madunggan ang tingog or kanabitawang lagasak sa tubig sa falls nga kusog kaayo mo na musugat ni mo diri nya medyo ang lakawonon diri is taas-taas gyud pila pa ka metro una ka maabot nya kay since gauwan man sad medyo lapok sigud likay-likay ka sa mga limaw nga dili matusmaw ang imuhang sapatos sa tubig. Nya makaagi ka diri mga kakakuyan mo ni timaan nga buhi kaayo ang usa ka falls tungod sa mga kahoy. Okay, so naabot na mi diri sa ilahang receiving area. Isulod ninyo diri na ay hand washing area, na tindahan. Nya makita ninyo diri ang kanang makita ninyo diri sa luyo ang signage kay Cambais Guadalupe Alegria.
So abot na mi dire sa falls sa Cambais. Nya mingaw kaayo dire, murag kami na lang siguro ang mga nangaligo. So mo ni siya ang area dire sa Cambais. So kung inyo makita sa akong luyo na diha ang waterfalls, ma-feel mo ang kabugnaw sa sa tubig. Dag wala pa ka motos mo, ma-feel mo nga bugnaw na siya. Even ang kanang kuan sa hangin, ma-feel mo ang bugnaw. Karon ko no ang tubig, daghan ko no ang tubig ron. Inoon kay gikan man sa nag-uwan, pero kung wala pa siguro nga mag-uwan, dili siguro inyo niini kadaghan ang tubig dire. Sa pagkakaroon, kung musuod ka dire, ang entrance is 50 pesos. Unya mandatory na ang ilahang life vest. Then dire pod nga part is another nako nga loyo is naa sila mga cottage. Pero wala lang may kahibalo kung pilay abang. So nature gyud kay siya. Kung nature lover ka, masamot ang imong kalab sa nature. Kay ma-feel gyud nimo ang tingog sa tubig, mga nagkalanlaing mga insekto, ang yung mga butterflies, na yung mga dragonflies, na pag kamabaw. Siapa dia? And we are now going back home. Padong nami sa amo ang parkingan.